Department of Social Welfare and Development, the Secretary Gatchalian, milusad sa tulo ka mga programa sa ahensya sa probinsya sa gobyerno. Anang report ni Femari Dumabok. Gipirmahan ang memorandum of agreement tali sa DSWD ug lalawigan sa Sugbo alang sa duha ka proyekto. Unang gipirmahan ang gamitong QR code cards nga gamiton sa DSWD alang sa pag-apod-apod sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX+, alang sa mga persons with disabilities sa tibuok lalawigan. Gisunod ang ceremonial turnover sa checking nga moabot sa 40.1 million pesos alang sa 11,000 ka mga PWD beneficiaries sa tag 3,500 pesos matag beneficiary. This program can uplift the economic condition of persons with disability in the province. Gipirmahan usab ang user-fact agreement tali sa Kapitolyo ug DSWD nga moduma sa Rehabilitation Center for Children in Conflict with the Law alang sa kababayen-an sa mainayagan City of Naga nga gisugdan niadtong 2019 apan nahunong tungod sa pandemya. Tinguha sa gobernador nga magamit kini karon tuiga. And the case is still pending. You put that child in the bahay pag-asa. So it's the same way with the adults when you need to detain them, ibutang ni muna sila sa BJMP. And for if they are already found guilty ang mga kabataan, they will go to the RRCY. Ito na lang sa if in any way that the province can help. Kasi kung 2025 pa ang budget, matatagalan. But we can help ngayon in what way we can to finish it, to paint it, to whatever. We will help. So that we can at least operate this year ma-inaugurate. I'll instruct the executive director to give me the costing. We'll fine-tune it, find money in the department, and operate it. Yung hindi namin kakayanin, maybe I can tell Gov, but in return, I'll also try to help her with her other programs. Yes. Samtang gilusad usab ang walang gutom 2027 food stamps nga mogamit gihapon og QR code card sa lalawigan sa pag-apod-apod niini alang sa mga benepisyaryo sa programa sa lalawigan. Sa pagkakaron sa 1 million ka mga Pilipino nga unang benepisyaryo sa programa, kapin sa 10,000 niini ang taga Sugbo. Tag 3,000 pesos matag buwan ang gilaumang madawat sa matag beneficiary sulod sa usa ka tuig. It's a technology for social protection, and it's being piloted and pioneered here in Cebu. It's a proof of concept that digitalization can go hand in hand with social protection. The program of Governor Gwen in using QR code to dispense with social welfare is not only graph-free, it's efficient. Lakip sa gipaybalo ni Gatchalian ang bag-ong gilusad nga programa sa DSWD ang Tarabasa ug ang Oplan Pag-abot. Samtang gipaybaw ni Governor Garcia nga mohatag ang Kapitolyo og tag 3 milyones pesos sa lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo aron magamit pagpatukod sa Social Welfare Development Center. That will be the center for the promotion of the programs of the DSWD. Oba ni Godfrey Lien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.